Hello guys. Mo na kung ayuhon ron ang laminating machine. Okay, mo kuan man guys. Kanang bali ang tuyok. Ya, trainingan sad ni kay para power kay ba. Tanong ganon guys. Tanong mo ng screw guys para ma-upgrade ni guys. Lo anta mo kung sa pag-repair aming laminating machine ba. Guys, certified technician ni guys. Ano siya so sa kuan guys sa laminating machine nawa guys. Ano siya guys. Kaya ito na yung kuanon guys. Tilpihan guys. Para power kaya guys. Tanawa guys. Ini guys. Ato ni choke guys. Choke ni guys. Niunda na guys. Init na guys. Mao ni ang guan laminating machine guys. Power kay guys. Kaya yung controller na siya. Yung speedometer guys. Mabot na siya 100 ang voltage. Tanawa guys. Atong iyo guys. Paro ba ni mo guys. Bali na siya guys. Tanawa guys. Atong palaturan guys kay yung ganun guys. Ganun guys. Medyo okay na yan guan guys. Balik na siya sa yung normal nga tuyo guys. Yung motor guys, mauna siya yung motor guys. Ito na guys. Ito na yung pagnon guys, kaya ito itawad ang kuhan na uman magkuhan to guys. Kanang pagkuhan ta kanang sa laminating guys. Sa kanang guys. Ito guys. Ito sa natungkuhan guys. Kaya kanan guys, kaya para di tam kurintihan guys. Guys. Ito ni siyang itawad ang cover. Guys, kaya kuha naman, nalian naman yan kuha. So guys. Look guys. Guys, tuning ko lang guys. Meron guys.
guys, kaya na-screw yun guys. Ah, Ano ba?